Garbo karon sa tibok Pilipinas ang mga partisipante nga gikan sa Davao City kinsa nahimong kampyon sa Seismic Performance of Building Model Competition sa Asian Institute of Technology sa nasud, Thailand. Ato silang inailahon pinaagi ni report. Gamit ang balsa wood, usa ka klase sa lig-on nga kahoy nga ginagamit sa paghimo og mga bangka, mipakitang gilas ang mga entries gikan sa managlahing nasud sa paghimo sa ilang nagkadiang model aron makabarog sa usa ka simulation and earthquake test. Kini ato sa Seismic Performance of Building Model Competition sa Asian Institute of Technology sa nasud, Thailand niadtong July 29. Lakip dinhi ang entry sa Pilipinas, pinaagi sa mga partisipante sa Philippine Institute of Civil Engineers Davao Chapter. Ang maong kompetisyon alang sa mga civil engineering students sa nagkadiang universidad aron mapakita ang ilang kahanas sa paghimo og models sa earthquake resilient buildings. Dinhi midaog ang nag-inusarang entry sa Pilipinas nga gikan sa Davao City sa mga entries gikan sa 7 ka nasud. Busa ilabihan ang kalipay sa PICE Davao, ilabi na kay unang higayon matud pa nila kining misalmot. Sumala nila, dakong natampo ang way undang nila nga pag-research alang sa maong proyekto. Ang amo ang gigamit na mga analysis that sa amo ang model is more advanced than sa uban nga mga students. Sumala pa, usa ka tuig nila kining giplanuhan. Una nila kining gihimo pinaagi sa usa ka software, dayon gihimo na ang mismong physical model. Atol sa kompetisyon, gipailawom kini sa simulation ug earthquake test ug mibarog gihapon bisan sa magnitude 8.2 nga linog. Hinuon mamahimo lang kining sumbanan sa research sa mga structural ug civil engineer sa mga aktwal nga proyekto. Malaumon ang PICE Davao nga dako og matampo ang ilang proyekto sa komunidad. Atong kung sa ilahang matabang, lalo na karon sa natay umaabot na mga kalamidad na mapreparahan siya through sa ilahang studies. Doon na say tambag ang PICE Davao sa mga estudyante, ilabi na sa mga future engineers. Dili lang kay ilaha mag-aim sila nga pasaron ng ilahang mga subjects, kundi ilahang pangandaman ng ilahang future. Or kanang kailangan lang jud ninyo mangita og opportunity nga dili siya pwede hulaton, kailangan jud ninyo siya ambakan ang opportunity para maging inyuha. Plano karon sa PICE Davao nga musalmot sa lain pang kompetisyon sa Estados Unidos. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.